tell me you're a Bisaya without telling me you're a Bisaya. Unsa dayon ang musulod si mong huna-huna? Puhon, Chuy, Simbako, di ba kani ang mga pulong nga makaingon jutag, uy, Bisaya ni ba eh? Oy day, oy dong, unsa jud ka ang mga pulong nga sige nato balik-balik kada adlaw kanang bisag asa kamo tan-aw o maminaw dinhi sa Sugbo, dili jud mawala sa dila sa mga Cebuano. Gikan sa pormahang porting bagsika hangtod sa mga panghinaot sa atong kaugmaon, kini ang atong adlaw-adlaw nga storya. Kining mga pulunga ang naghatag og tinuod nga colors sa atong pagkasugbuanon. Karon, atong susihon kung unsa jud ni sila. Una, ang puhon or in English, God willing o in due time. Para sa ato, dili lang kini basta hopefully. Sagol kini sa lawo mga pagtuo ug pailog. Kung maingon ta nga makapasarta, makalarga o mulampos sa kinabuhi, kanunay jud nato kining ubanan og siliyuhan ug puhon. Pero kung gusto ta mang-hype o mudayig og higala, lahi pud ang atong isulti. Ang Chuy o Choy, which means cool o slick sa English, gikan kini sa linggo para sa mga tawo nga astig og porma. Karon, bisan unsa nga nindot sama sa kani nga treehouse. O kani nga shades, togo na nato og Choy. Og kung medyo kuyaw di malas ka ni ang hisgutan, mingon dayon ta og Simbako or in English, knock on wood or God forbid. Kini ang atong verbal shield o panagang batog sa mga daotang hitabo na dili nato gusto nga matuman sa tinuod nga kinabuhi. Kining mga pulunga nagpakita lang kung unsa kabibo ug magpainanggaon ang mga Bisaya. Dili lang kani bokabularyo, kini nagbugkos kanato isip usa ka komunidad. O nang ayaw ikaulaw kung Bisaya ka, dili lang ni Bisaya lang. #proud Bisaya ni bay.